the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, kini nga atong misa dinhi niini atong ipadayon sa pagampo ang kaayuhan sa tibuok kalibutan batok nining pandemic. Ato sang padayong iampo o pasalamatan ang Ginoo sa mga taong nagtabang nato dinhi, pinaagi sa ilang financial nga tabang ato mga benefactors and donors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, among Amahan og tig panalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa 2 ka papan nga gisulatan sa 10 ka sugo, wala siya masayod nga nagdanag di ay ang iyang naong, gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron og sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug si Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya ug misulti si Moises kanila. Humani adto miduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakig-atubang ug pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda. Ug inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya ngadto sa katawhan ug nakita nila nga nagdanag ang iyang naong. Unya, taptapan na usab niya ang iyang naong hangtod sa sunod higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan
sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron, iyang mga pari ug si Samuel, usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios, gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod ngayang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa gihisgutan unsay mahitabo sa naong sa tao nga makig-istorya o Ginoo niya sa tibuok katawhan sa Israel. Si Moises ra ang makahimo pag-istorya o Ginoo. Nya unsa may nahitabo siyang naong pag humanyag istorya, magdanag yang naong. So kanang taong makaistorya Ginoo mudanag ang naong. Tanawa ko nung nang imong tupad ni danag o aop kaig naong. So kung mudanag ang naong sa makakita Ginoo ug makakita sa kagyawa or masuod ka siyawa, muaop sang imong naong. Mo nay timailhan.
Unsa may pasabot aning mudanag ang naong sa atong panahon karon tawgo na natog blooming kay naong. No kana ang blooming ba murag siya sayag kana sayag og naong. Oh ana. Sige, ay na lang ng danag. Sayag na lang. Sige, lingiag usab ko no ang inyong tupad. Sayag wag naong. Oh ana no? Nayuban sayo pa kay buntag ang naong mura nagikumot sa agta no. Ano bang batikig naong na ba kusmod kayo kay daghan kay siyang mga problema, daghan kay siyang reklamo sa kinabuhi. Ni barog pa lang niya siyang gihigdaan. Reklamo na. Ditso na reklamo. Ana. Wa jud kakita Ginoo ba? Ang nakita demonyo ra gyud. Kamu mga wa mo'y batasan, mga tapulan mo, ana sige ana. Wa gyud nakitang maayo. Nya kani di ang pagpangita Ginoo nga gitawag og Kingdom of God. Di ni siya sayon sad nga pangitaon. Gihisgutan sa atong ebanghelyo ni Hesus ang duha ka pasumbingay nga ang gingharias langit murag bahandi nga gilubong sa yuta. Depende makakaot ka. Nganong nakautan man to sa usa ka tawo ang bahandi? Gilubong mas dito sa uma. Nya di man sa tunya uma. Nganong nakautan man niya? Ambot lang ano tong nakautan wa sa kibaw. Treasure hunter siguro to siya. O kana treasure hunter o na siya nakautan. Naa siya detector. Si detektor. Ang mutya negosyante siya nakakita, nangita siya pinakanindot nga mutya, nya kakita sad siya, ngano nakitaan man to niya. Kay simple ra kay tubag, nangita man. Niingon tas Kristo, pangita og kamo makakaplag. Mao day ni Roy problema di man ta mangitag kingdom of God, mangita man tas atong kingdom, akong kingdom, akong kingdom. Mao bitan na sa atong amahan namo ingon moabot kanamo ang imong gingharian, thy kingdom come, pero ang gisumpay matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. So kinsa ra man day ang tawo nga makakita og sakto gyud nga nangita aning kingdom of God, kanang tawo nga magsigig paningkamot nga ang iyang sundon ang kabubutos Ginoo dili ang iyang kabubuton. Mao nang ang example ni Hesus diri og miuli kining tawo og gibaligya ang tanan. So nakatigom si atong iyang tanang katigayunan, iya tong pagbuot, tigomon ko ni, tigomon ko ni, tigomon ko ni, ako ni kuan i-preserve, ako ning i-savings, ako ni tanan. Pagkakita niya sa kingdom of God, gibaligya niyang tanan katong iyang pagbuot ba, iyang gibaligya. O gipalito niya ang umah. Wa man siya magbuot nga katong umah. Tuwa man, kitaan man niya to. Porti man niyang lipaya. Ang perlas pod, so nang ka, negosyante ka? Unsa may kinaiya ning negosyante? Unsa man? Ihatag ang tanan kwarta or ibaligya ang tanan niyang katigayunan o tigom? Basta negosyante, gani ka, tigom yun. Kaya di ka makatigom, ay nalang pagnegosyo. O, di ba? Pero tanawa, negosyante siya. Iya pong gibaligya ang tanan, gipalit tong usa ka perlas. Why siguro mahalin ba to? Dito na dito iyang puhunan. Unsa pa may iyang ginansyahon? Nga negosyante ka? Sira imong sira-sira store. Pero wa na niya baliha. Nga naman, porti gyapon niyang lipaya. Muna si Moises, 40 kaadlaw didto sa ibabaw sa bukid, gibiyaan niya ang tanan. Wa gay siya mukaon, wa mo inom 40 kaadlaw dito sa bukid. Sige silang istorya sa Ginoo, gipausab og suwat sa Ginoo ang balaod. Di na ang kamot sa Ginoo mo'y gasuwat, si Moises na gasuwat, ang Ginoo na nagdiktar niya 40 kaadlaw. Mo tong pagnaog na niya, ni danag ang iyang naong. Katong primero niyang naog, ng Ginoo mo'y gasuwat 40 sa to kaadlaw. Wa kadanag iyang naong, iyang gilamba ang katong tuang bato nga gisuwatan sa Ginoo, bungkagod. Pero pag ikaduha, wa na, Ginoo na gasuwat, adan ag na kaisag naong.
Ano siya? Niya kamoron, mangita mo Ginoo. Mao na, mutanaw gani kas imong banaw, niya galagot ka, pagita Ginoo diha, ayaw buwagis imong tanaw, tutuki siya maayo, pangita ang Ginoo, ay gyuglakaw kung di ka kakita Ginoo. Lagi, kay musimba ka din unya wa ka kakita Ginoo sa naong sa imong bana nga imong ikalagutan, patay ka, hasta ang naong pari, maparihag naong sa imong bana. Lagi, maglagot man ka. Labi nagmusulti sa dang pare nga susama sa imong banag sinultihan. Ingon kanang kabit okay ra na kayo. Naong sa ni pariyam, uking kabit. Higugmaala na inyong bana. Buang sa ka otro sa ka ngabit siguro kang buanga ka. Kay galagot mo kaniya. Ganda man kasi mong kalagot dire. Di ba? Pangitaan Ginoo diha pangitaan gyud maayo. Treasure ko na haguan ginani mong pangita noon sa kadiha may magsayon-sayo na pangitaon Moises gani 40 ka adlaw ditong nangita Ginoo, di ba? Ikaw sayon-sayon lang nimo 4 minutos lang di ka na jud kahago og usa ka oras og tutok kana kuno ang imong anak bay nagasigig duwas computer tutuki kuno nagmaayo kakita ba ka Ginoo diha ayaw dali-dali kay dali-dalion nimo ang imong utok mura na tapulang dako na addict sa computer nakabiyang imusmos na this computer mura na imong hunahunaan hagui ko no bisag usa lang ka adlaw kuyogi ang imong anak anang iyang duwa sa computer niya tutuki siya maayo ang imong tumo nga makakita kag Ginoo diha pasabot makakita kag kalipay anang iyang gibuhat makakita kag kalipay ba prani akong pagkapari sa ikog dupa-dupa niya gamay kay kolekta kay pilar sa kabuk manimba o magdali-dalion na kong tanaw makaingon dyan ko undangon taning misahay sa kapuslanan ani nga ang nanimba sa balik-balik rasang naong puol na yung kayos tanaw ano bang urag gining naong ngay gano'n sus nanasan arang datong naibago pero kinahanglan dyan kong mangita ko diyag kalipay pasabot di ko muundang og misa hangtod nga makakita kog kalipay anang maong buhat kana mo sakto pasabot kita na kag Ginoo kay Ginoo lagi makalipay murag treasure murag perlas kita sagud muundang man dayon mabitan na kana mga asawa nga moingon buwagan ko na ni akong bana pader kay tuan na gud ni gapuyo siyang kabit nako sa dip ka mo buwag siguro usa nga nalipay kas iyang gibuhat. Buang ka dapat din. Unsa ko to pagkalipay ana? Ikaw ba kuno diri sa akong lugar nako? Nganong imo mo sa kumpugson diha nga di amang koy ako sang giatubang. Ay lang kog dad-a diha, ikaw na lang pangita diha kalipay. Unsaon ako pagkita kalipay nang ingon anang kahimtanga pa dir? Buang ko diri nga mangita kalipay. Ana. Di ba mo na inyo isulti no? Ang una yung buhaton biyae sa nang imong standard unsaon imo pagkalipay nga wa man amo pasar sa imong standard kay ang imo mang pagbuot maunggoy matuman huna-huna ako no be Lord niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot kay akong tumanon ang akong kalipay ang pagtuman sa imong kabubuton nya niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot nya ikahibaw na nimo nga mao nay pagbuot sa Ginoo sultihan ta lang imong daan malipay gyud ka mao di ay katubitan dihay akong suod kayo nga mibahad nako nga patyon ko nako niining kahimtang Lord magnaam ta kog pulis kadto kay yati sa noong ka kuanta gamitay tagahom daghan ako diri og suod nga dagkog ranggos pulis assistant branch manager nagog ko sa ga-acting nagog assistant branch manager sa bangko ana ko daghang suod adto ko na magpailis dito tanan hapit mga opisyal pulis tawagal ako kausa bahad-bahad ka diha gibutang pag yung suwat-suwat patay ka prisohon ti ka pero niingon ko sa Ginoo kay naagog ko simbahan ga alagad unsa may imong pagbuot Lord siya adto asya atubanga kung tamparoson ka patamparos lang kung sukmagon ka pakulata lang kung dunggabon ka ayaw likay ayaw panagang kung pusilon ka mas labing maayo pagkabati na ko aning maong pulong sa akong kasing-kasing ako
kani mo inindot nga solusyon, so adtuon na ako siya, agi adto ginako. Basta lagi singhagan kog maayo, sige kagot kong ipon yas kalagot, aksyon og kuha to yang pusil kay pusilon ko kay bukon na kungob, mga 1 hour gito hapit, sige pamalikas. Oy, ang ending oy naginaksanay perti na mong lipaya. Oh, ala. Murag nakakitag treasure. Awa mo kasuway na. Kana ba ang kabubutos Ginoo, basta mahibaw ala nimo ang kabubutos Ginoo. Igkahibaw nimo ana. Makaingon jud ka kanimo ay solusyon kanindot ana ba. Ana kay sakit nga cancer, nga stage 4. Ay pag sa man kog tambal, sa man kog kwarta, sa man kog kuan. Ana, pangutanaw sang Ginoo, Lord, unsa may imong kabubuton, magpatambal o dili? Inigimos Ginoo, ayaw na kay see you soon. Mao di ay, nindot kayo, malipay na kang mamatay. Kaysa magkarag-karag yung kadito, ala panguha gid na nga kuan, sige yung panguha og mga kuan, maagi, nya ratol kay tanan. Pero moingon sa dang Ginoo nga, sige, pa-ospital. Naman kay millions diha saom na nimo imong nang gitigom hala pa ospital ngadto nya himuag yung tanan kay ako masadan kabubuton nga naay kanana ang mga tambal ana hala hutda ng imong millions kay imo ko nang gitigom para ana ngao di nindot kay hospital Lord no so salamat nakatigom taong kani pagkahurots millions patay dayon ka pero malipayon kang namatay kay ngano man wa man ka mangutang mangungutang di ba ka para aning pari nga ning kamot yung mabuhi taon to akong igagaw o karon nakautang pero may lansad gani kay naa sa nibayad nga mga buutan basig nakakita pod sila unsa may kabubuton ani Lord nga si Father Siano wa man ni siya ikarefund sa iyang parokya kakuha man siya 400,000 ana sa daghang nang hatag ako lang di usang tingbon ang pag-report kay manang dili matagi-tagi kay nalubong naman gahapon akong kuan kaning igagaw unya si Damasina unya ang mga pledges katong pader unya na nakos Biyernes unya na nakos kuan ako na lang sa tong huwaton kay mo hatag ko report ninyo na mangabot na sa to mag-report na sa ako na lang tingbog kuha basta mo report jud ko ninyo pero nindot kaayo kana bang mura bagi kuan sa Ginoo nawagtang ra pod ang maong nganang problema tungod lagi kay nagtumans kabubuton naghunahunam sa kuwato Lord unsa man ni pagingon dadon sa ospital mao ni kahimtang ako dada natay kwarta nako di ay kolekta natay kwarta di ay kolekta ana rasad kana atong generator diha ang generator pag brown out tin-aw mo jud kay sa kungunahuna i-order na lang tong generator maghuwat pa ka nya moabot dinhi nga nay dakong okasyon maghuwat pa ka di ra ba na madalig install o tanawa di ba dugay kay sige patag trabaho may kay functional na siya gamay karon sad gamay na lang sang nahibilin pila na malay nahibilin sa atong gibaligyang slots 180 man to ka slots atong baligya na karon 80 na lay nahibilin ala hapit na mahurot 80 na lang 100 na nahalin di nindot nya katusang atong hope and opportunity murag hopeless naman tato kay dugay man kay nairog ana karon 202 na lay na 212 na lay nahibilin ana sirit na ni horot na ni siya kana kung dunay makakitag treasure nang ila ding paghatag dinhi sa simbahan makalipay nila kay pagbuot sa Ginoo pero imo ra sa ganing pagbuot tagaan tigag dako pa der kay hutdon ko nagpalit ng imong slots may magwa ko'y kwarta pero ang imong pagbuot nga imo kung pabilibo nimo ba nga daghan kag kwarta na di gyapon ka malipay ana lupig lang ka atong PWD nga nagtigom og maayo aron kapalit og usa ka slot upat ka buwan niyang tigom yan i-text din ako pader ako nagyong na deposit na padala na ginako sa kanini ang Palawan ang dugay na jud kay nakong tigom-tigom ani pader salamat ka nakaabot pa jud ko sa hope and opportunity abi na kog mahutdan ako diya pay 200 kapin pwede na sa ka magtigom og usab PWD mao na ang tao nga malipayon kana laging nagtumans kabubutos Ginoo
Kung ikaw sa imong pagkabana, gatuman ra kas imong kabubuton, di jud ka malipayon, siging kuyo ganang imong asawa. Mag-antos gyud ka. Pero imo nang sugdan pag-ingon, Lord, unsa may imong kabubuton nga gitagaan man kun imo na ning asawaha nga wa na man ginilami. Nga ngano man ning kani man sa imong gihatag nako. Ana, igsultis Ginoo nimo sa iyang kabubuton, nya makit-an gina nimo. Mura bag mahibaw-an na nimo ba? Malipay ka magtan-aw sa imong asawa. Luod na kay imong kabit. Lagi, luod na kayo. Hilasan pagyud ka. Makahilak ko ng uban. Nganong nabuhat man to nako, pagkawa gid ako'y ayo. Hilak ko ikahibaw, hilak. Hasta sa tingali ng mga manuyupay, kadaghanan nako nga kuanan nga mga manuyupay nga pagkakita nila sa ilang kahimtang, sus grabiha sa akong gibuhat, sa akong lawas, sa akong pamilya, sa akong mga silingan tanan, purting makabakho hilak. Di man gid ito kabubutos Ginoo. Nya lipay na kay sila, bahala guway kwarta pa der, bahala na nig patyon ko, basta di na gyud ko aning buhata. Nya malipayon kung mubuhat ani, ay kaugma, patay na yon. Pero malipayo na. Ay, kaysa buhi ka nga bisikang lingi-lingi, imo pang mata murag flashlight. Kagot pa imong ipon. Lain na natin naon nimo. Mura kagiyawag na ako niya, pangulata dari sa mga anak, pangulata sa asawa, pamusil dito sa mga silingan. Yan, lipay ka na. Oy, pero ikaamgo nimo. Kadang nagpuyo-puyo, nga makaamgo sa kabubutos Ginoo. Asos, hilak Hapa-hapa ko na, hubag ko ng naong upanguan, hilak, pagkadako sa kong sala. Pero kinimpare, di yun mo hilak nindog na tayo. Mga igsoon, ato karong pangayoon sa Dios nga ang iyang kabubuton atong madawat ug ang mga grasyang atong gikinahanglan ato usab nga makaplagan. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahang Katoliko nga magbalahutayon sa kanunay diha sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga mosalig sila sa Dios ug molagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga magapaton kanunay nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga magapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang nangamatay nga sila makakaplag ni Kristo nga mao ang tinuod nga kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nung Amahan, himua kaming magmabungahon ug malipayon sa among kinabuhi. Pakita kanamo
ang kadanag sa imong naong diha sa imong mga pulong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo nga way suko sa kaayo nga way Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan mo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Bugpasayo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa daungan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ini maong akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni siya kung duna gid tay paningkamot sa pagpangita sa iyang kabubuton sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Usbunako ang pag-update sa atong mga slots, ang Hope and Opportunity slots. Nahalina na ta og 4,788, 212 na lang ang nahibilin. Sa Divine Power and Salvation, ang nahalin kay 100 na ka-slots, 80 na lang ang nahibilin. Pasabot, sa Hope and Opportunity, nanginhanglan na lang tag 212 katag 2,000. Nya sa Divine Power and Salvation, nanginhanglan na lang tag 80 katag 5,000. Unya na kumpleto na ang July, ang August 1 to 15, tulo na lang sa ikuwang. So August 16 hangtod sa October 15 maoy atong napay daghan-daghan nga mga kuwang, no? So salamat kay Ginoo niini. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na